Maayong kilom-kilom Subo ka Bisaya ng Mindanao, live gikan diri sa Bukirang Barangay sa Kasili sa Konsolasyon kini si Lastimosa. Magpasalamat nga sa makausap pa inyong gipadayon sa inyong tagsa-tagsa ka mga Pinoyanan. Karong hapuna ang atong atensyon atong itingob sa Kakabos. Kay ang Presidential Advisor on Poverty Alleviation na si Attorney Larry Gadon niingon haka-haka ra. Sa ato pa huhungihong ra dili tinuod ang pangagpas nga kabos ang katawhang Pilipinhon. Unang karong hapuna, di na natamutubay siya binuang nga mga argumento, atong gamiton ang opisyal nga mga numero sa Philippine Statistics Authority, PSA. Unsa kalapad, unsa kagrabe ang kakabos sa katawhang Pilipinhon. O di ta mo atog layo, mutingob ta sa atong atensyon dinhi sa Subo. Sa tanang 17 ka mga rehiyon sa Pilipinas, ang Central Visayas mao'y labing daghan og mga kabos. Niabot og 2.56 million ka mga kabos nga mga mulupyo, dili ni pamilya, individual kini. 2.56 milyones ka mga mulupyo sa Sugbo, sa Bohol, sa Negros Oriental ug Siquijor ang giklasify nga mga kabos. Kabos sila kay di sila makasapar sa ilang inadlaw nga mga panginhanglan. Muutong na lang in town sila kaya di silang kapalit sa tanan nila mga gikinahanglan. Sa mga probinsya, ang Sugbo mo'y labing daghan o mga kabos. Nadako kayong baligho, kay ang probinsya sa Sugbo mo'y gideklarar sa Commission on Audit nga labing adunahan nga probinsya sa tibok Pilipinas. Yet, sa tanang probinsya sa Pilipinas, siya mo'y kinadaghanan o pobre. Niabot og 1.72 million ka mga Subuanon ang mga kabos na sa ubos sa poverty line. Makaingon tiyali mong daghan magugbulupyo ang Subo. Kita ba yung most populous nga province sa tibok Pilipinas? So, kita gikinadaghanan o mga pobre. So, atong tanahon ang percentage. Pila ka porsyento sa atong populasyon ang mga kabos. Nya atong ikumparar sa porsyento sa tibok Pilipinas. Dinis sa Central Visayas, niabot og 31% sa atong mga mulupyo ang mga kabos. 31%. Sa ato pa, maghudlag jutay sa 1/3. Usa sa kada tulo ka mga mulupyo sa Central Visayas ang below sa poverty line. Kabos. Ang poverty incidence din sa Central Visayas mas taas kaysa national poverty incidence nga 22.4%. So di lang ni padaghanay o populasyon, mas daghan gyud ta og mga kabos kung ikumparar sa atong general population. 22.4% ra ang mga kabos sa tibok Pilipinas. Dinis ato sa Central Visayas, 31% sa mga mulupyo ang mga kabos. So pag-illustrate ana, less than 1/4 sa mga mulupyo sa tibok Pilipinas ang mga kabos, sa ato 1/3. Usa sa upat ka Pilipino ang kabos sa tibok Pilipinas, ang ato usa sa tulo ka mga Subuanon ug Bulanon ug Negrense ug Siquijornon ang mga kabos. Mas daghan ang mga kabos nato dinhi sa Sugbo kung ikumparar og sa Central Visayas kung ikumparar sa ubang bahin sa Pilipinas. Gimadabana nga 1.725 million ka mga Subuanon or 32.5% sa total population sa Sugbo, apil na ang tanang mga syudad o mga lungsod ang kabos. Naa sa ubos sa poverty line. Pila ra to sa Pilipinas? 22%. Sa Cebu Province, including Cebu City, Mandawi City, Lapu-Lapu City, 32.5%. Mas daghan gyud ang kabos dinis ato kaysa ubang bahin sa Pilipinas. Bisag ikumparar pa in terms of percentage. So ngano man pertin datua man ka sa atong Cebu Province, ngano pertin naghana man mga kabos sa iyang katawan. Nagpasabot ang katigayunan sa Cebu Province, wa moadto sa panginhanglan sa katawan, wa makatabang paghawas sa katawhan sa mga Subuanon gikan sa kakabos. Karon arena ta sa wa gi ikapalit og pagkaon. Ang gidaghanon sa mga pamilya kansang kinitaan dili paigo pagpalit sa basic food needs dinhi sa tibok isla sa Subo. Apil ang tanang mga syudad ug mga lungsod sa probinsya sa Subo. Niabot og 10.7%. Sus, gabi no? 10.7% sa mga Subuanon di kaabot
ang diin taon makasapar sa ilang pagkaon. Gipanggutom ni ang 10.7% sa mga Subuanon. Sa ato pa 11 sa kada gatos ka pamilya ang gutom. Wa sila igong kinitaan nga makapamalit sa ilang pagkaon. So matod sa kining tanan figures ni sa Philippine Statistics Authority, equivalent ni to 144,000 families sa Tibok Sugbo na di kapalit sa ilang pagkaon. 144 ka pamilya. Family of 5 kini. Sa ato pa, kapin sa tunga sa milyon ka mga Subuanon dili kasapar sa ilang inadlaw nga pagkaon. Yung ingon si Atty. Larry Gadol nga haka-haka lang, huhungihong lang ang kakabos. Siya ba ang ganahan na kay mukaon pero wa nay kwarta ikapalit og pagkaon? Mao ni ang 144,000 families dinhi sa Subo nga gutom, gipanggutom. Sa mga individual nga Subuanon, 15 sa matag usa ka gatos ka Subuanon ang subsistence poor, di kapalit og igo nga pagkaon. Sa ato pa 813,000 Cebuanos ang di makapalit sa ilang batakan nga mga pagkaon. Dili na kakabos para sa Malacañang. Ang isla sa Subo, way appeal ang tulo ka highly urbanized city, Cebu City, Mandawi City ug Lapu-Lapu City. Kini ang probinsya sa Subo ra gid ni nakarehistro sa highest percentage of poverty and subsistence incidents sa tanang bahin sa Pilipinas. Sulti ni sa Philippine Statistics Authority. Kada kong balikas, no? Kitay kinadatuan, kitay kinapobrihan o mga molupyo. So, hay man ang kadato sa Cebu Province, naras Kapitolyo. Gipa-standby rin na kung kwarta sa Cebu Province, wa ati man ang gipanggutom nga mga Subuanon. Gibanabana nga 1.45 million ka mga Subuanon sa probinsya ang naaubos sa poverty line. So, way appeal sa kwenta ini ang Cebu City, Mandawi City o Lapu-Lapu City. Sa probinsya sa Subo lang, pertindaghana, 1.45 million ka mga Subuanon ang natagak ubos sa poverty line. Ang Cebu City, daghan siya o mga kabos, niabot og 143,000 ka mga mulupyo sa Cebu City ang naubos sa poverty line. Ang Lapu-Lapu City, niabot og 72,000 ka mga upunganon ang naubos sa poverty line. Sa Mandawi City, niabot og 58,000, 58,000 ka mga pamilya ang nasa ubos sa poverty line. So, ang kakabos sila bayang kalapad, pero mas grabe gid ang kakabos sa probinsya kaysa mga syudad dinhi sa Metro Cebu. Ang probinsya sa Subo, way appeal ang mga highly urbanized cities, nakarehistro sab sa labing taas nga subsistence incidents sa tibuok Pilipinas. Kita mao'y labing daghan og gutom. Ang Cebu Province ni, way appeal Cebu City, Mandawi City ug Lapu-Lapu City, kitay kinadaghanan og gutom nga mga pamilya. Niabot og 732,000 ka mga Subuanon ang gutom, or 21.4% sa populasyon. Daghanan, no? 21.4%, kapin 1/5 sa populasyon, kapin usa sa kada 5 ka Subuanon ang gutom. 732,000 or 21.4% sa atong populasyon cannot afford to buy the basic food necessities. Ang ilang kita di kaabot sa gikinahanglan nga pagkaon. Sa highly urbanized cities, dili sa makadaghan ang food insecure. So nagpasabot, mas haruhay sa pagkaon ang mga mulupyo sa Cebu City, Mandawi City ug Lapu-Lapu City kaysa Cebu Province. So, kahakugod sa Cebu Province, siya kinadatuan, unya wa siya pagkaon para sa iyang mga mulupyo. 24,000 ang di ka abot sa ilang pagkaon sa siyudad sa Lapu-Lapu or 4.8%. Pila to sa Cebu Province? 21.4%. Kagrabe. So, bintaha ang Lapu-Lapu. 4.8% lang ang dili makakaon
Gisundan sa 18,000 sa Mandawi City or 4.5%. Ang Cebu City, 38,000 ang dili kaabot sa ilang pagkaon or 3.9% sa populasyon. Kining tanang figures akong usbon iya ni sa Philippine Statistics Authority. Base sa standards nga gitakda sa National Economic and Development Authority o NEDA o sa Philippine Statistics Authority, ang family of 5 dinhi sa Subo, apil na ang Cebu City, Mandawi City ug Lapu-Lapu City, nagkinahanglan og 14,965 kada buwan aron maka-cover sa iyang minimal needs para sa food ug non-food items. So mo ni ang income gikinahanglan 14,965 pesos kada buwan aron makapalit siya sa iyang labing batakan nga mga panginahanglan sa tibok probinsya sa Subo na. Ang family of 5 sa Cebu Province nagkinahanglan og 14,873 pesos aron maka-afford sa basic food ug non-food requirements. Ang family of 5 sa Mandawi City nagkinahanglan og 15,504. Sa Cebu City, 15,440. Sa Lapu-Lapu City, 15,427. Ang kinahanglan ng kita aron makapalit sila sa ilang pagkaon o sa non-food necessities. Sa ato pa, sa Cebu Province, nakinahanglan sila 14,873. Sa mga highly urbanized cities, mas dako ang panginahanglan. So, mas mahal ang mga palaliton. Pero ang kinamahalan nga palaliton naa sa syudad sa Lapu-Lapu. So, kamoy kinamahalan di ang pagkaon o ubang panginahanglan sa upon. Ikaduha ang Mandawi, kinabaratuhan ang Cebu City. Ang possible explanation nangutana ko sa taga-Philippine Statistics Authority, kay niya sa Subo ang mga malls, niya sa Subo ang labing dagko nga mga merkado. So most possibly ang mga isda, ang mga utanon, ang mga prutas, ang mga palaliton nga gikinahanglan kada adlaw hasta mga dilata niya magikan sa Cebu City. Mo nang mas barato kay plitihan naman ang mga baligya sa Cebu City igabot sa merkado diha sa Lapu-Lapu ug sa Mandawi. Sigon sa Philippine Statistics Authority, ang family of 5 dinhi sa Subo nga maglakip sa Cebu City, Mandawi City ug Lapu-Lapu City magkinahanglan og 10,384 aron makakaon og sakto. So mo ning budget sa pagkaon nga gikinahanglan kada buwan 10,384. Ganina ang kakabos to. Food ug non-food essentials. Kini ang pagkaon ra ni. So kinahanglan dunay kita nga 10,384 kada buwan aron makakaon. Mabusog in town ang mga sakop sa pamilya. Ang family of 5 sa Mandawi City nagkinahanglan og 10,827. Ang family of 5 sa Cebu City nagkinahanglan og 10,782. Ang family of 5 sa Lapu-Lapu City nagkinahanglan og 10,340 aron makapalit sa pagkaon. Sa ito pa, in terms of food, ang kinabaratuhan ang Lapu-Lapu City. Ikaduha ang Cebu City. Kinamahalan ang Mandawi City. Pero ikumparar sa Cebu Province, mas barato pa gyud ang Cebu Province. So tungod kay tuwa dito gikan ng isda, tuwa dito ang mga umahan, mas mahal igabot na diri sa syudad sa mga pagkaon. Mao ni ang atong matandi sa figures sa Philippine Statistics Authority. So karon, timan-in ninyo ka ng pagkaon. Pilay gikinahanglan nga budget sa Cebu Province. Sa probinsya, apil ang mga highly urbanized cities na kinahanglan ta og 10,384 para sa pagkaon. Sa Mandawi City, nakinahanglan tag 10,827. Sa Lapu-Lapu City, nakinahanglan tag 10,782. Sa Cebu City, nakinahanglan tag 10,573. 753 para sa pagkaon. So, kumpara na ito palihog. Pilay daily minimum wage sa Metro Cebu. Aron ato masukod, kung nagtrabaho ka, makaabot ba ang imong sweldo sa pagpalit o pagkaon? Atensyon mga negosyante. Wa na nilalis,
figures ni sa Philippine Statistics Authority. Ang atong daily minimum wage karon sa Metro Cebu is 468 pesos. Mao ni ang Cebu City, Mandawi City, Lapu-Lapu City, Metro Cebu. 468 pesos daily. Pero doon na tayo laing minimum wage para sa Class B cities, para ni sa mga syudad na dili sama kadagko sa highly urbanized cities din sa ato, 430 pesos ra ang ilang minimum nga suhulan. Sa ato pa, ang average number of working days kada buwan, 22 days man. So ang atong average monthly income para sa highly urbanized cities din sa Subo, 10,296 pesos a month. Sa Class B cities, 9,460 pesos a month ra in town ang ilang monthly income. So atong balikan sa Cebu Province, pila to'y kinahanglan para pagkaon? 10,384. Pila'y sweldo sa mga trabahante sa Cebu Province? Kada buwan, 9,460. Pila'y kuwang? 10,000. Ang gikinahanglan sa Cebu Province, 10,384. Ang sweldo, 9,460 ra. Dulan o sa kalibo ang kuwang sa sweldo sa Cebu Province aron makapalit sa gikinahanglan nga pagkaon. So mao ni ang explanation. Bisan ang mga minimum wage earners di kaabot sa ilang pagkaon sa Cebu Province. Mo ang Cebu Province ang kinadaghanan og gutom, ang kinadaghanan og pobre. Tungod sa kagamay ra sa suhulan. Arang-arang ang mga highly urbanized cities kay ang sweldo kada buwan 10,296. So ikumpara nato sa pilay kinahanglan sa Lapu-Lapu City. Ang family of 5 sa Mandawi City unahon nato. Ang Mandawi nagkinahang 10,827. Pilay iyang sweldo sa minimum 10,296. Sa ato pa sa Mandawi kuwang og 600 pesos a day. Gutom diri sa siyudad sa Mandawi. 600 pesos kada adlaw ang kuwang sa siyudad sa Mandawi. Una maka afford og pagkaon, makaabot sa gikinahanglan nga pagkaon. Sa Cebu City, ikaduha Lapu-Lapu City, nagkinahanglan og 10,782. Pila to'y sweldo sa Lapu-Lapu City? 10,296. So pila'y kuwang sa siyudad sa Lapu-Lapu? 500 pesos a day. 500 pesos ang kuwang sa siyudad sa Lapu-Lapu. Sa Cebu City, ang gikinahanglan aron dili kagutomon sa Cebu City, 10,753. Pila aktual nga sweldo sa Cebu City? 10,296. So kuwangan gihapon og 500 pesos ang Cebu City. So ang implication ini mao, we are perpetuating hunger. We are perpetuating poverty. Tungod sa itong paglansang sa suhulan sa level nga di gani makaabot sa pagkaon. Unsa naka sa non-food items. Kay pagkaon magiunahon, rabanit gyud o kabus gyud ang mga molopyo dinhi sa Subo. Pilak ang minimum wage earner sa Subo o sa Central Visayas as of September 2023. Sigon sa ni sa Philippine Statistics Authority, ang minimum wage earner sa Subo ug Central Visayas niabot og 346,946. Timan daghan kay mga trabahante nga mas gamay pagsweldo sa minimum wage. Ang way trabaho, mas gamay pagsweldo, mas gamay pa ang ilang kita kaysa kita sa minimum wage earners. Kung ang minimum wage earners gipanggutom og labihan kakabos, unsa kaha ang way mga trabaho? Hinaot ang atong mga employers, ang atong mga negosyante, tamdin ninyo kini mao mga figures. Sa di pa mumulalis nga dili kinahanglan umintuhan ang suhulan. We are perpetuating poverty by perpetuating low income, low minimum wage dinhi sa ato sa Subo o sa Central Visayas. Ang good news mao nga bisag kitay kinadaghanan og gutom o kitay kinadaghanan og pobre sa tanang rehiyon
sa tibok Pilipinas, dunay mga rehiyon nga mas grabe pa og kahimtang nato. Mas pait pa gyud ang ilang sitwasyon. 5 ka mga rehiyon ang mas grabe, mas taas ang poverty incidence sa ilang mga lugar. Ang Bangsamoro Autonomous Region sa Muslim Mindanao, 44.8% ang ilang poverty incidence. Dulaan katunga sa ilang mga munupyo ang mga kabus. Ang Zamboanga Peninsula, 38.2%. Eastern Visayas, atong silingan, sa Leyte ug Samar, 33.7%. Ang Bicol Region, 32.9%. Ug ang Northern Mindanao, may nahimutangan sa Cagayan de Oro City, 32.8%. Unsa nga mga rehiyon ang labing hayahay? Gamay ra kaayo ang mga kabus. National Capital Region. Tuwa man dito tanan trabaho, tuwa dito tanan negosyo. 5.1% ra ang kabus sa Metro Manila. Ikaduha ang Calabar Zone, 13.5% ra ang mga kabus. Ikatulo, Cordillera Administrative Region, 13.9% ra ang mga kabus. Ikaupat ang Central Luzon, 15.7% ra ang mga kabus. Ikalima ang Cagayan Valley, 16.2% ra ang mga kabus. Ug ang Ilocos Region, 18.7% ra ang mga kabus. So, ang mga probinsya dito sa Luzon, mas maayo kahimtang kaysa nato din sa Visayas ug sa Mindanao. Mao ni ang latest nga banabana sa Philippine Statistics Authority sa populasyon sa Cebu Province. Kung i-apil ang Cebu City, Mandawi City ug Lapu-Lapu City, ang populasyon sa tibok isla sa Subo moabot na ta og 3,425,359. Ang latest nga figures gikan sa Philippine Statistics Authority. Ang Cebu City doon na siya population nga 988,309. Gamay kay sukli, ma 1 million na ang mga mulupyo sa Cebu City. Ikaduha ang Lapu-Lapu City, nabiyaan na gyud ang Mandawi, 492,631. Dulaan na tunga sa milyon ang populasyon sa Lapu-Lapu City. Ang Mandawi City doon ay 402,913. So dulaan na 100,000 ang labaw in terms of population sa Lapu-Lapu City over Mandawi City. Ang Cebu Province, kung i-apil ang tulo ka highly urbanized cities, ang iyang kinatibuk-an nga populasyon moabot og 5,305,212. Siya mo'y most populous province in the country. So siya kinadaghanan o mga mulupyo. Siya sa kinadaghanan o mga kabus, di lang sa number of individuals and families, kundi sa percentage. Mas taas ang poverty incidence o ang hunger incidence sa Subo kaysa ubang bahin sa Pilipinas. Ikaduhang probinsya nga labing daghan og populasyon ang Cavite, 4,481,489. Ikatulo ang Bulacan, 3,822,937. Ikaupat ang Laguna, 3,496,455. ug ikalima ang Rizal, 3,371,104. Pero sa rehiyon, ang atong populasyon sa Central Visayas kitay ikaupat. Ikaupat rata sa tibok sa tanang mga rehiyon sa Pilipinas. Ang tibok populasyon sa Central Visayas 8,233,965. Ang number 1 in terms of population ang Calabar Zone, 16.9 million. Ikaduha na lang ang Metro Manila, 14.2 million. Ug ikatulo ang Central Luzon, 12.8 million. So, kumusta ang Kakabos? Tinuod, lapad, grabe ang problema sa Kakabos. Sukwahi sa pangangkon sa Presidential Advisor on Poverty Alleviation nga si Atty. Larry Gadon nga ni-insister, haka-haka lang, huhungihong lang ang Kakabos. So, unsang klasiha sa administrasyon, mukuha og Presidential Advisor sa pagsulbad ang Kakabos, nga ang pagtuon niya, inibinto ra ang Kakabos, fake news ra ang Kakabos, perting haya-haya sa katawhan Pilipino, maka-kape sa Starbucks, maka-iPhone ang telepono, maka-sugal pa, maka-inom pa ang uban. Makapabalaka na, kay ang implikasyon ana nga kining gobernoha, dili sinsiro sa pagsulbad sa Kakabos, nga ang iyang solusyon sa Kakabos mao ang pag-ilad-ilad sa katawhan, mao pagtunto sa katawhan, mao paglingla sa katawhan sa tinuray nga sitwasyon sa atong nasod. Live gikan diri sa Bukirang Barangay sa Kasili sa Konsolasyon, kini si Leo Lastimosa. Mangayog pasaylo sa kakulian teknikal atong nahiaguman karong hapon ug mangayo na sab sa inyong pagsabot. Ug magpasalamat sa inyong paglahutay pagpaminaw ining atong tulumanon. Malipayong panihapon ining adlang Lunes kanatong tanan.